Madung adlaw nitong tanan guys. Lagi pamatig ang mama guys ang iluton guys. Ano to gilut ma? No, di mamaog ang wa nila maog ang dilutan ma. Wa nila mauma. Naman. Kinaluoy ko man ko guys. Ag ako gani kay kog ubo guys kay naihukaw mataba nagluwa na ho guys. Hindi man ko'y pasikat sang mama kay wa makunoy doktoron guys. Intag kaluyan ko guys ang mawa na niyang ubo guys. Kada gabi iko upon ma. Nanti mo ko taas taon ma. Majuwa na rin napit kay labad ako. Guys, matug na ba kung kuan guys, mapalit guys. Mumata ko hapon akong mumata guys. Mamada na yung buhaton, nagapalis, matug, matut ko guys. Kay, way buhaton, matug ko guys. Kaya rin, di makuno ko sa aspect daon kay init man kuno guys. Guys, ang gilo tong mama kay gilagdag ura ba guys kay dugan ako pa sa giupo madug ko ganang kagahig ang upo guys. Kada gabi iko buhon ba guys? Lakan jabo. Na mauni ma. Guys. Uli sa ati upaw kay gimingaw ati upaw. Kanang uli sa ati upaw kay uli sa dari bakas uli sa ati upaw adaw kabalik tag Manila ati upaw uli sa bay namo ati upaw uli isa ko kay gimingaw ko nimo tiktan aw ba ko sa vlog ati upaw. Na mauni ma? Wa na mauma. Aron makapalit og biskwit ati Zule? Ha? Aron makapalit og kang biskwit ati Zule? Nahita na hilot imong mama kan makapalit og biskwit luya pa din taon. Ang gihilot ang mama, ang gihilot ag us ang mama get kay gilabtag guys. Okay, nagminupos na. Minupos na guys. Nagminupos na ang mama guys, mo na ning sige. Balitan ako ning mupuhon ati Zule. Balitan lagi kag biskwit. Excited na jud ko makadtos maribuhok guys aron makadoo ko sang Uncle Eric og Dayday TJ guys. Aron makahigda ko dadtos maribuhok guys, malipay jud ko ka laag og maribuhok guys. Palaag ako sa maribuhok nga Zule ha. Bal karon. Lagi Ako may mo po kung dadon. May karon may gimingaw. Mama ko'y kauban og mama kauban ko kitang duha makay madlo ko. Di lagi ikaw rin mo ba? Ikaw rin mo uban kayo sa Majuli. Hipos na la. Kauban ka. Sunod natin Zule. Lain ka mo uban ka. Istorya ra gani pay siya rati Zule. Gusto mo po rin sa grade-on ko. Ang siyempre na dyan ang inahan ka nun eh. Ikaw, suway, gupag ikaw ra. Mapawa na pikas. Away, biskwit. Magkaon ko bombandos ang kamot ati Zule. Unang kamot sa buni. Una. Okay, kanay mong kamot dali rin na makaadyo na lang mo si mong mama. Hindi na siglabad. Tara nga, hilot. Anad, bali ka mo hilot di ay. Magod di mama, di man ko, di ko kay baw hilot yung Zule. Ang po, ipod kayo naman yung makaadyo. Ang po, isa na. Lord, what ag labad ang ulord sang mama Lord kay mawa naglabad silang ulord. Abi ko gimungo. Abi ko gimungo galabad. Pwede ko. Otro ha, pagdampo. Otro na mo. Otro sabi, kamino ko. Karang tarong kay rong Di na ko ti Zule. Otro kay wato ba sa Ginoo. Di na ko ti Zule. Ala di na denggan sa Ginoo. Otro di na ko makatawa man. Oh, luta. Ampuy ba? Lord na. Lord. Maduhoy. Di ko kahiluwas ma. Ang kahiluwas jud. Di ko kahiluwas ma. Ana di ka mampu. Di ka denggan.
Hinang ko na. Di na ko Ate Julie. Into, katawa. Katawa ko ganiya kayo magkagaso kaglabad sa ako. May aso mo na kayo may labad. May ingan ma. Nato. Kato, mampuy nga mo. Nga mo nga mga aso labad sa ni mama. Kaya makatrabaho na sa mama. Makablog na. Anja, makapalit na yung vitamins na ho. Gatas. Ang sabo. Uy, ito ang daghan. Ginuo ko. Patay na. Sunog dyan ang usin mo. Hang na. Hi guys! Madyong hapon yung tanan. Kamusta ang inyohang adlaw karon? Bitaw. Og ako yung pangutan ano kamusta gahang adlaw. Wala jud start pa dia Swedish. Nja kuan on and off ang kalabad sang o. Ako kay bawg sa ni sinus ba ni? Kay kuan man pud barado man pud ang ilong. Kaning nga side nga ilong barado nja. Labad pud ang o ani nga side. Nja di dali magdadag labad sa o. Nja. Wala ginawa. Wala ginawa. Ang giligo kaya rong mabugnawan. Amang gihapon. Labad ka dyan ang tikas o. Kuan deta mang snack tanin dyan. Kasi makarelate. Pandesal o star margarine. Sa tong pitas bingbing Largag Manila ma. Sa tong bingbing pisan tong tawas bingbing Largag ma. Lugar ato. Di minaw man ko magkay. Sama tong pinangga ma. Lagi. Minsan man nato nga. Kung naman, nagpabujag man, mga tao na sa Manila. Nga to po ko ipon ko ma. Lapi ma. Lapi ma. Hindi. Alam mo na style magkati na. Kang ka? Nada ko ikuan. Nada ko ikuan na buko. Anong ibutang sa freezer? Kay ang mabugnaw. Lagi grabe. Bao sa panahon siguro po. Kay grabe dyan kainit. Panahon. Kuan day ka ng shout out day ko ni Mama Julie. Pasalamat supog ko kay nauli si Mama Julie kay kanang dapat nakatabang ni nanay ba. Hindi gamo na kay aga dyan gibuhat. Gahapong adlaw o karong adlaw. Kuan. Nagigda na dyan ko. Nagandam ko sa mga labunan. Ang gipang babad. Kay abi ko naghuman nagkaligo. Abi ko kanang mawa na ko no. Ang labad ko ang good. Di mo gud naglabad nga. Labad sakit jud. Kanang mudungo ko nga na maras dag ani ba? Ani nga side. Manang di jud pwede nga manglaba ko, nahira jud magtrabaho ug nakagipamati. Mao nang agahang labahan unta arang ibabad. Mao lagi to nangingin ko pasalamat ko sa Ginoo kay na timingan pud ba nga nako gipamati inja. Nauli si Mama Julie kay si Jen tao nagdigamo. Si Jay kanang nay yung tabang ni nanay kay ning makong nanay nga maghakot ko ng mga binuungan mutabang ko nga na. Unsa lagi na pagtabang nga na ko gipamati. Lalim lagi. Di na barado gang pikas ilong o kay bogin ni o ko kasuway og kanang napiningan nga base ko ng sinusitis. Kay kana ko ng sinusitis ko ang kuno kanang barado ilong. Ako kuan kay kinalabaran man jud ani nga side. Sa mga unsa ka kayan Nag-snack na ko ma. nag-snack na ka. Nag-snack na desali lang ako kuan dito ko sa taas kay na ko gipamilyo. Desali na nag-snack na. Hindi kuan. Kami nga umidali kay kuan mas na Julie kami cameraman. Kami lang upat.
Nga, try jud ko ba nga kanang ako ng cellphone ahang gi kanang gi-relax ang mata nga na kay basig sa mata pod hala. Man. Nga. Hindi nga sa majuling nga magkuang ko nako. Maghakap ko nako kanang dahon sa karnaba. Matry ko karon. No nang wakoy kuan ron, wakoy vlog. Ganap kay higda na lagi ko. Anda, gahapon adlaw man po ko'y upload. Anda, try ko sa kanang gitudlong Clorami kanang sa TikTok bitaw affiliate try ko video mabura man nga video. Anda, di padlalim mag promote sa product labi na di ka maadyo mo ana para na ako nga magkanga. Pero ba try gapon ko. Kaya ka nang bitang naman ko gipang order sa TikTok. Mawala man pa yaho ang promote agahang gipang order. Kaya sayang man po. May as tubig sa butong, mugnaw. Alam ka? Nakita lang, nakita nagpapag-april gapon mo. Di sa man nakita lang yung nita. Ama? Ang nita. Ay. Kalingot ko. Nagpima. Parang bugnaw ako ang tubig sa butong. Ay, awas na. Nagpima. Lami aoy. Andi salday Dali atong butang sa magarin dili. Ay, mahipir ko ma. Ay mahipir di mo gud makahipir ngani. Katong lim gika ang movie, ang tamis to makahyper. Try gupod nga ni sa magarin lami magud ni. Maka try pug ka. Dali. Musuay bukas ang gikaon dali. Pakitas mga guys kaning kaon ka. Di magpili-pili manggud. Tanan manggud i-try din kanon. Na guys, mukhaon ko. Mukhaon ko guys. Namidaghang ko adyo hawa. Namidaghang patula. Sige na, taon. Kuma. Papaglim ka tilaw, sa man lami manggud na. Hi Bing, uli sa dari Bing kay giniyaw ko Bing. Ngaw ko sang bingbing. Itara pa ko rin mong vlog ba Bing kay giniyaw ko Bing. Uli asa ko Bing. Isa pa yung kami ngawan.
Ang kuluto, ang kuya Andi mo. Kinsa pa? Kuluto mo. Magsiliksik. Ay, Bing, uli sa Bing. Kaya gimingaw ko ni mo, Bing. Na, di na ba ito basta-basta makauli? Hindi matubak na basta makauli si Bing Bing. Lado man, tamas luson. Tapos lusun mo. Di ko mo inang tupig sa butong mo. Nami na pa dahil kaya gibutang dispreser. Kag isa ka kuan, isa ka nga niya, nagkagsabaw. Huh? Mama, nakita na sa pag-April baga kapon ma. Di, pag-April lang nakita sa pag-April kapon ma. Nadyo noon. Nalipay ko ma. Nalagad. Nalagad mo ko ma. Managad dyan. Hindi managal. Tabog di ko managad di ay ma. Managad man dyan ta. Kung may tabog di sa managad ma. Malain si Papa Gabriel. Tama? Malain si Papa Gabriel mo di ka managad. Managad man dyan. Na, daghan dyan ko kan. Ay, harot na. Malain din pa pag-April di ko managad ma. Malain. Kita makano kaya Unsa pa pag-April hindi ko managad ma. Wa, matingarang. Ano di ka managad? Managad man good. Tama? Managad. Huwag ako nawala lapat ng ma. Wala lagi, barado po ang ilong lagi. Tama? Diya, wala po isipon nga mo gawas. Naradi time nga mo barag ang ilong. Mo barag ang ilong mo. Sakit po gang, ani pikas. Diya, ningundang na kong inom sa Simdix. Kaya iniinom ako na to every 6 hours. Diya, naman lagi niingon nga di ko na magsigig inom og tambal. Wala ko mainom. Ano manggianto sa galabag sang Nagsigar ako ginom og tubig. Lami kaagbutang. Ang bukon kay ang kadag jang unod. Ay, ini. Ay, guwang-guwang na di ay. Abada sang uy. Aray. Tama? Nagsulang. Nagsulang. Mingaw mi dari. Og pukul og namindian ako. Namindian. Lagi. Mulain naman mi. Asama mo? Hindi ka mo ba na? Hala? Buban man ma. Sila na namang duwas katay. Siliksi. Tay. Ug manglain ako. Ha? Mau watan.
Hindi ko napalain yan. May ipon, Demi. Na. Bawaw na satan. Bakit? Ha? Gintas tatay. Sa tatay tagsara na initan pero karon grabe jud panahon. Asang elektripanan. Ano siya? Matang ko lang ka? Bawa ah. Ha? Naglabdan, wa ba galing nilirang glabad sang o. Pero gahalagin pa kasi ilong barado. Ingat doon, ibisag kasing kunuwag sipon ni wa nakagawas ba isa ba? Napamanawa. Di na ako maglutog panihapon kay nami ininunan dyan napadji ka ng lechon paksiw katong namay ka ng burn house si Roy gikan sa Mabini sa kanang niatin si Kasal dahil padadaan man si Daog lechon man niya mong gipaksiw manang lisa ako magluto no? Agsitatay magbindi naman satan ko no di may palain yun ako gusto man pugkog mula yun bawal sa ano dili ka mo ba na yan haji Ang uban na ma. gano'n na ka mabilin doon Sama? Asa tatapit paglain mo? nung itatag ka to yan dili ka mo ba na nga Hindi ma. kaya nga naman Dati ma. ay kapoy Ang uban man ma. sabi magatiman ni mo Asa ta maglain di ay ma. bata kayo ba o Asa man tapit ma. bata kayo ba o ibaras ang uwan Mamo ko nang nalagad mong gusto ko pag-April ma. nagad man dyan Mamo kung gitagad di pa pag-April ma. Yamin mo gusto mo. sige na po kung gusto na istorya ron wala po ni mo gana bitaw guys pasensya na mo nga watay tarong vlog karon nga ni Rain yung makita na kay mo lagi kuang ko kanang di ko jabid Pang umit puno ko ma. dilalim yung natay dadang gibati kaya nga nila baduo nilalim ay nakuha ko kuhaan niya sa tunay Ha? Hindi mo, mag-inas mo daw. Kung masama-sama, mas pwede dahil gusto ko rin isa. Wah, daday. Paano mo, ninawahin na lang. Kapag na ako, gamay na lang ako ito, mag-ginawa nga. na ako katabang ni Munay Nangyayala na ito. Mali ko yung parang kaandaan ba? Mali ko yung mga. ano sa mga sedanan day di ba ako magluto dapat tayo sedan no dapat tayo sedan dapat lagi lechon paksiw na painununan
Hanan ning gipalayas upang manilayas, diba? Nakuha palagi ko. Karnaba ko no ihakap. Pwede po ka na ba? Karnaba ko no ni karnaba na to. Udlot. Kaya sa ko day ka kay ihakap day sa o. Aray ko. Nakita sa o lagi ha. May taghay itis manok ngay. Pikas naman na, dani naman nga side. Magtuog ko no ko yung satan. Hindi, ang baban, na lang magkapas mo ng baban. Hindi nagkaon na ba kong butong. Kapas mo na di po ko dali. Ang takay mo, ito. Magligas na ako yung exo sa buwan. Grabe, kanimili niyo. Malaki ma.